Ariston o si Nanay Lita, kauban sa iyang mga apo. Atong ni mamaton sila guys karong adlaw. O dito jud mismo sa panimalay ni Ma'am Amy o ni Ma'am Flor. Atong atangan guys ang atong pakiginabi kanila. Bye-bye! Niabot jud sila si Tatay Ariston og si Nailita guys. Ang unang giistorya na si Kuan, si Aliana. Maning guwapa pong apo ni Tatay Ariston. Tabian kayo guys. Makalingaw po siya atong ika-istorya. Og si Nailita sab. Nga guys. Ako lang, walang na ako ni ipa-kuan guys kay kuan gaday gakanta-kanta ani kalibagyaw man ang giop lang ilang kuan. Nangamusta ko ni Nanay Lita guys og ni Tatay Ariston gahigda lang si tatay kay gikapoy kuno ni gikan is dagat naligo. Mao ni nga galigad ni siya samtang ga istorya ni ani. Gihugon-hugon man gud ni guys og unsa tong buwan na sila mo anhi wa jud sila kadayon kay naay mga kakulian kuno sa lawas karon jud silang Paskuhan nahilagbas jud diri sa Valencia. Mo nang nalipay pag-ayo sila si Ma'am Amy og si Ma'am Flor. Lingaw kayo mi ani guys kay nagatapok ang tanang anak ni Tatay Ariston og ni Nailita. Dili hinuon tanan katong tuas lagyo Manila or Cebu wa makalapo sa ani. Pero kanang uban nga na din sa Bohol. Anay usa Manila guys niabot di ay. Mao na nga naade si Gmar Vlog niabot di ay. Mao nang amo ang giusa sa panahon sa Pasko. Daghang vlogger anak ni Tatay Ariston ug ni Nailita ani guys. Si Daytiri. Si Ma'am Flor. Si Ma'am Wader si Inday Alita di ay. Ang uban ani guys, singabot pa. Puay siguro karong adlawon sa Pasko ni sila tanan. Ang tagali siya guys. Ni anang uban, ambot lang ka ni Ma'am Florami. Ang ato ang bantugang vlogger og moanhi bas Valencia panahon sa Pasko. Atong atangan na guys. Alingaw kay sila ani si Ma'am dito sa gawas na kanta-kanta sila guys. Ako di are ra kusina, istorya-istorya mis tatay. Pero sila si Ma'am Flor, Ma'am Amy, diri sila sa gawas guys. Kay nananaw sa nag-video. A few moments later. Anahok man na mo guys nga manihapon nami. Among hiwa-hiwa na ang lechon ajoy. Ajoy may nga namang lechon na guys kay lechon bili man kuno ni. Yan ang galuto na kasi ajoy man lechon ajoy. Mao ni nga si Mrs. mo ni assist ani ni Ajoy. Mrs. nga si Malo. Kami si Ma'am Amy ani busy mi pagkuha sa video. Way kalibutan ang uban ani guys, kamulis nagkanta kami nang kuha pod mi og videos para handumanan panahon sa Pasko. Nindot kayo ang mga lechon guys. Kagungkong. Anong Tagalog sa kagungkong? Lagumlom. Arang lamia siyang lechon guys. Amo nang giandam ang panihapon ani. Kay parang sayo-sayo jud mi manihapon. Katawa sa Ajoy kay lechong Ajoy. Angan sa lechon Ajoy. Kani guys mga napo or mga
kapin sa na po ka kilo nga baboy ni guys nga amo ang gi litson. Kay mo ay amo ang tapukan puhon sa Christmas. Gatuto jud akong laway ani guys, pero alkansi gihapon ko kay usara may ko ngipon. Di ko kakadlot kaadyo. Pero bahala na, tabletason di ay aron makatila jud ta sa lagumlon nga litsong adjoy. Nalipay po ko guys kay niabot yung anak lalaki ni Ma'am Flor, si Marcos. Kining bata guys, hilumon kaayo ni. Pero kuan po na mo, makihinabi man pod. Pero mao dyan ni siya hilumon. Nini tayo mga guys, nangaon na mi ani. Kupot ka adyo. Ang una dyan giatrakan namo guys, ang panit jud sa litson. Nawahe ang among sekretaryeng guwapa guys. O amo na lang ni siyang giapungan nga nagino sarap ang Ambi ang kanang kaon. kuan kakasir ni alcohol diha be. Lasir. Uy. Kuasa dito ang alcohol to. Mada yan. Alcohol ba? Pagkuasa ang alcohol dito. Magtulog-tukos doon po, mati. Lagi kuasa lagi akong alcohol. May tao ng soda di atin mo. Nalagi kuasa dito ang alcohol lagi eh. Na po ginoo. Lasir. May tao ng soda rin gabi inay. Kuasa dito ang alcohol ba? Ate na ng soda dari gabi. O gahapon. Ganon. Dugay-dugay na. Unsa ning soda rin gapon ate? Tao. Taas na magkaswagan. Classmate, kuha akong alcohol ba? Kwarto, kausod ko. Hindi ko. Ako suguon ko. Pwede na hindi. Okay. Ikaw kuno di ka magkuhan din. Dilang say-say. Nagkaog. Pakita sa Bert. Bitan ko. Bitan mo. Ano ganyan? Nakita ni TV. Ano siya? Ako na ilabay ako tablet sa kanang buho. Gusto na ako naglabay ko. Nagubag yun. Walk yung mama. Ang mga anak. Eh din wala din sila nagpaskuhan silang anak. Ang ganda sila. Gabi ko ko. Gasmet! Gasmet! Ida na. Gasmet! Ida. Tugin na nay. Pakita kang kuko day. Ita kang ulang kuko day yun. Ita kang ulang kuko na. Tara ah! Ay, ulang kuko. Yan ba? Butan makulong ka. Butan na lang kulong ko. Basta ka mo hilula kuko. Usap ng kawan eh. Mawalang bahay. Nakamao po da. Mali ka nagka-birthday ni tatay lula kuko. Hala! Mungkin ko na. Tatay lula pa. Tawag ko kung akong nanas na ha. Night mamait ka. Good night. Friend, gusto ka spaghetti? Gusto lang. Spaghetti. Spaghetti. Yeh, tekan na dia. Sige na. Kutilaw ko. Okay. Ano yung makinig? Hindi na may
sagon kay kuan. Wala ko ko. Spaghetti by Bye, Flor de Lisa. made by discovered. Asa ko ito kapiin man. Sa dagat yan. Tapos na eh. Day! Em! Kaya tabang patrabaho, ma? Ha? Isa lang tabang patrabaho. Baway kay Sa semana bawal. Pero yung tuwig may trabaho din ka kay mga kaligi ba? Anak, kung naman nagbukaw. Kana sik halabira kanta jod. Labing tinunan ni guys kinigid si Ma'am Nimpa. Mao jud ni paborito ang sing along. Mo na malingaw yun na siya guys ug naa jud mga bidyuki. Mao jud na iyang dula. Malipay yun na siya ana guys. Amo lang po si Jang gi suportaran. Nanganta man pud sila si Ma'am Flor ani, hasag iyang anak nga laki. Sila tiri ani guys. Nalimot man ko day tiri. May Pasko day tiri. O manginaot ko nga magmalipayan kaning Pasko karon. May kanta po si day tiri guys. Pud palupig ni kanta pud ni hasag yun si Ma'am Flor. Ila jud kong pakantahon guys, pero sa kanta wa jud ko kapanghambog guys kay basin og ang mga tiki sa ibabaw, mga hulog na unya. Og nagpasalamat lamang po ko sa tagbay guys nga nagmalipayon ming tanan ani. Og ako mayon guys, may Pasko og maayong bagong tuig kanatong tanan. Bye bye guys. Bye bye.